Bueno, mayong buntag, mayong ugto, mayong hapon, mayong gabi sa tibuok nga kalibutan. Sanglit kini atong pag-broadcast malabay man sa gabhanan teknolohiya sa internet. Pinaagi usab sa Facebook, live kita karon sa Facebook. Live usab ta sa March13 sa tibuok nga Pilipinas. Live usab ta sa local cable o sa TV usab nga local. Tuguti nga nini nga kahaponan ako nga dako nga pagtahod sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. Ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Kaderma, ang ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o ang ato nga Treasurer si Sir Chemuel Almosera. O ako usab nga ipanimbayan tanan nato nga mga Hope Channels sa nakailahing lugar dinhi sa North Central Mindanao Conference, lalom sa amo nga pinanggam nga presidente Pastor Eliezer Bacus, Pastor Morinti ang amo usab nga Executive Secretary o usab kang Sir Benjamin Mendez ang amo usab nga treasurer. Dinilaan sa amo sa North Central Mindanao Conference adunay pipila ka mga Hope Radio na ay Hope Radio Baguntas, ilalom sa pagdumala sa atong station manager Pastor Campanero na tay Hope Radio Hinguog City, ilalom usab sa pagdumala ni Sir Balindes o usab sa ato usab nga Hope Radio Iligan City, ilalom usab sa pagdumala kang Sir Mar og na ay mga layman nga mga FM station sa mausab sa DXGT sa Gordon Torres and Family nga diin gaer usab sa ato nga program ilabi na sa matag Bernes usab og sa DXCR atong institution sa Mountain View College na adiha ang DXCR nagtamok usab sa atong signal ilalom sa pagdumala usab sa atong station manager ang ambungan maabtikon og maayo usab nga Pastor Teddy Asok ang ato usab nga station manager. Og usab dinhi na sa Western nga usab dinhi ang ato nga station manager o sa communication director Pastor Tennyson Doble na sila ay Hope Radio sa gitawag natong Tangub City, okay? Nasa dinhi sa Southern Mindanao Mission, ilalong sa ato administrator pagdumala ni Pastor Rini Rosa og sa iya usab nga executive secretary og sa kang Bing Sanis ang ato usab nga pinangga nga treasurer. Og Davao usab, Hope Radio Davao ilalong sa pagdumala usab sa mga Katoliko daghan sila nga mga Katoliko nga apelyido na sa Jensen na asab dinhi sa Davao. O usab dinhi sa Butuan City, Hope Channel Butuan sa North Eastern Mindanao Mission na usab nagahatag og mga actually igsoon perting daghana dinhi sa Mindanao dinha mo matag sa tagsa no pero nahibalo ka mo og kinsa ka mo og dinhi usab sa Visayas no daghan salamat og sa di pa kita magsugod hangyong ko kamo sa pagduko sa inyong ulo magampo kita. Daghan salamat, O Diyos, sa imong pakiguban. Daghan salamat sa imong gugmag panalangin. Lord, nalipay kami sa makausap pa. Makighimamat kami diha kanimo. Pinaagi sa pagtuon nga interesado nini imong balaang pulong. Panalangin ni ang tanan nga naminaw nini ang Hope Channel. O ibutan, labi na usab sa mga OFW. Lord, tagai kami og kaalam nga amo madres ang mga pangutana og ang mausab nga mga suggestion. Amo ni gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, igsoon, ako usab nga ako ni kang Attorney Tanyula nga naabtikon usab nga nagsunod niya Pastor Roy Eugene de la Pina, si Sir Jay Salcido nga naa karon sa Amerika. Og nausab dini ang busog sa gugma nga bag-o lang nga natukod nga small group dini sa Ireland kaninga nakikomunicate sa ako si gitawag nato Grains Rookie ang ako usab nga suod nga higala nga diin naghimo siya og small group usa kani kahagit sa tibuok nga kalibutan nga kung aduna magani dini sa Ireland nga naghimo og pagdaog o sa gamiling kalag o sa pagtuon sa balaan nga kasulatan, gani ilalom sa iyang nga grupo igsoon na dini ang iyang pinangga ang asawa ni Rains Rocky, si Leah o ang iya usab nga anak nga si David o kauban usab nga ni Alma Chong, ni Earl Ascuna. Actually, sa ilang grupo na ay dili Seventh-day Adventist pero dili ingon nga close ang ilang huna-huna sa pagtuon sa balaang kasulatan. Anyway, kita aduna may kaluwasan diha sa
pangalan ni Jesus Christ sa pag-angkon nganha kaniya, no? Dagan salamat niya na. Dinita sa Facebook before ta madubag pangutana niya din si Riza Canoy. Niya usab din siya, Pastor, God bless kanimo kanunay permi ko nag-watch ani nga program kay Makabright og Biblia from Cebu City. Bisita unya diri sa Cebu, Pastor. God's will, God bless us always. Makabisita ra tapuhon dia. Kumusta sa ato nga presidente dia sa Cebu? Nag-message ang Cebu sa ako nga diin ila usab nga ginasunod ang atong programa Pangutana, Pastor. Hopefully nga ato sa nang ma-air dia sa Cebu. Jimmy Alcisto, maayong udto, Pastor, nagtanaw diri sa Kuwait. So udto di karon sa Kuwait, no? Lani di Arellano Kaduyak, maying hapon, Pastor, kanunay jud ko magsugod sa atong programa, Pastor Chris, watching from United Arab Emirates. I-appeal kami sa pag-ampo, Pastor. Dagan salamat. Niya sa dinis si Juan Marcos Problema. Pagkasiyaw ni mga... Hi, Pastor. Maayong hapon. Watching from Lurugan, Valencia City, Bukidnon. Regards lang ko dira sa inyo. God bless. Uy, diya sa Lurugan, baga akong parinti diha. Kumusta ang mga Mabaw family diha? Tagafan family, Casiris family, Abista family, ang mga wife, anak, mga Mabaw, no? So, dagan salamat usab sa ato nga kwan. Kumusta sa akong daghang mga parinti? Si Judy Aranyas, Jud, maayong hapon diha kanimo. Jeremias Bilardi Maragana, ang Ginoo magapanalangin kanimo, Pastor, sa kanunay nga pagsangyaw sa maayong balita og sa kamaturan. Rains Rocky is watching. Rains, igsoon ko. Dagan salamat, igsoon. Lipay ko nga makitang ta kadinis sa kahanginan. Pero maabot rang panahon, Rains, magakuyog ta sa pagwali sa maayong balita. Especially kung makauli kadinis sa Pilipinas. Ato ta dito sa inyong lugar, sa Davao, sa imong gusto, magwali ta. Okay, Mark Anthony R. Mamakos, Masa Al-Kair. Good evening, Pastor. Watching from Daman, Saudi Arabia. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diya kanimo igsuon. Android Bangkiao, good afternoon, Pastor. Great lang ko. To all of our brothers and sisters in Secure Island who are watching now your program through GSAT Facebook Live, God bless you. Pastor, so daghang kitag mga amigo diha na invite ko atong ato usab nga igsoon. Sige mo kalimot sa pilido, I'm sorry kayo, no? Van Pasagi, hi Pastor, maayong hapon diha, watching from Tennessee. Nasaan sa US? Josh Tizon, God bless, watching from Kingdom Saudi Arabia. Bueno, tiwasong tanang pagbasa niya. Dirita sa sugod sa pangutana, kung namo yung mga pangutana, Exxon, dial mo, tawag mo, 0926-554-7161, okay? 0926-554-7161. Kanang mga pangutana, Exxon, nga objective, ha? Dili ng pangutana, dili sad ng pungutana. Wapagani na kasugod na pungut na, ano? Kanang pangutana gid nga tinuod nga pangutana. Okay? Dagan salamat. Madubag ta. Dilitas mga text questions, no? Una diri na ay gikan sa 055-137-0134. Good evening, Pastor. Sa Lanao Norte ni, nga numan lagi ang manok, mukaon man ang SDA nga tigkaon mana sa hugaw sa baboy og mutuktok sa hugaw sa iro. Mukakha, thanks. Dagan salamat. Ano man kuno ang SDA nga di mo ka. Okay, bueno, ato sa duwaton ang mao nga call karon. Okay, go ahead, caller. Paliog. Okay lang po na Tagalog po ako in tanong. Okay lang. Okay ra sad sa imong nga Bisaya akong tubag kay program man ni sa Cebuano, pangutana, Pastor. Okay po. Okay. Tanong ko lang po kung sapat na po ba ang pananampalataya sa ikaliligtas? Okay. Kasi may mga nakasalamuha po akong tao na tinuturo po nila na okay na daw po na sumampalataya, maliligtas na daw po. Okay, dagan salamat. Actually, tinuod na ilang gingon kay sa Acts chapter 4 verse 12, walay laing ngalan nga makalos na to sa ngalan man ni Jesus Christ. Tinuod na siya pero kulang lang. Meaning wala lang matiwas ang Biblia. Part lang sa Bible ilang gagamit, John 3:16, kumutuo ka kan Jesus Christ, maluwas ka, Ephesians 2:8, muto mudawat ka sa grasya, pinagis pagto, maluwas ka, Acts 4:12, mudawat ka sa ngalan, maluwas ka. Pero
ang verse mangod sa Bible, dili lang na ang mauntulo ka buok. Whole Bible good. Aton tanawon, Matthew 7 chapter 20, chapter 7 verse 21, okay? Kung nakay Bible, isulat lang o basa pagbalik, nag-ingon ng 7:21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So meaning to, si imo makita, dili tanan ang musimba sa Dios ug magtawag sa Dios nga diin makasulod sa langit. Ang giingon nito, kadto lamang ang unsa nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Tiwaso na to sa magbasa, nagingon. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlawa, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa inyong ngalan ug nagpagula sa yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Ugunya, magaingon ako kanila, wala ko gayud kamu ig kaila, pahawa kamong mamumuhat og daotan. Nay nagtawag sa Ginoo, pero dili makasulod sa langit. Nay nagtawag sa Ginoo, naghimo pag milagro, nagayog mga balatian, uguban pa kay kanang pagayog balatian, milagro man na. Pero wala nakadtog langit, nagpahawa pagyud og yawa, nagcast out og devil. Wa gihapon magkaadtog langit. Nga naman, wala magtuman sa kabubuton sa man. Na ang question mo ni, unsa man kabubuton sa man? Gawas sa Holy Spirit, na diin part na siya sa plano si Ginoo, sa pagministeryo, mo ni kabubuton sa man, ni apagyo kabubuton sa man. Psalm chapter 40, verse 8. Atong tanahon. Psalm chapter 40, verse 8. Adunay gingon ang balaang kasulatan diri. Okay. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios ko, oo, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. Magunsa man ang iyong kag, Lord, Lord, pero wa na ka magtuman sa iyong kabubuton. Wala kay evidence sa imong gugma kang Jesus Christ. Wala kay result sa imong being saved tungod kay wa ka nagsunod sa iyang kabubuton og usa sa iyang kabubuton na pagtuman sa kasuguan sa Dios. Tagdi ninyo ang 1 John chapter 4. Aton tanaw nang gingon sa balaang kasulatan diri. Kay daghan man mingon nga nakailam ako kan Jesus Christ. Kung nakaila ka ni Jesus Christ, unsa may sunod? Okay? John 1 John chapter 2 verse 4. Niya ang sunod. Siya nagaingon ako kanila siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya, which refers to God. Apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kinisiya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Wala kaniya ang kamatuoran. So, wala'y problema ang pagsimba. Pero dapat, sa dahang nagsimba kas Ginoo, mo resulta ang epekto ni ini mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kay ang pagtuman sa kasuguan sa Dios reply na sa challenge ni Jesus Christ sa John 14:15. Ingon si Christ, if you love me, keep my commandments. Muna nga ang Seventh-day Adventist igsuon, mao ni ang minsay sa Seventh-day Adventist nga naa sa Revelation 14. Okay? Diretso na lang ta sa verse 7. Nagingon, og sa makusog na tingog, siya nagingon, kahadlokin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Og simba siya, o ninyo siya, nga mo'y nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat, og tuburan sa tubig. Nagbuhat sa langit, yuta, og tuburan sa tubig. Balik ka sa Exodus 20, verse na 8, 9, 10. Hinumdumi ang adlaw yung pagpulay sa pagbalaan ini, unong ka adlaw, magbuhat ka, og buhaton nimo ang tanang bulaton. Kay gibuhat Yehova ang mga langit, ang yuta, og ang tubig. So, adunay similar sa statement na gisulat ni John sa Revelation 14:7 o ang Exodus 20. Okay, balik ka ni Maigzon. Kung na pa kayo follow up. Okay, murag nawala na ito, Igzon. Okay, dagang salamat niya na. Okay, na kayo follow up? May tanong ko lang po. Kasi
ako po ay nakapunta po sa iba't ibang relihiyon. Okay. Nagsuri po ako. Mm. Tapos meron po akong napuntahang isang relihiyon. Kung hindi po ako nagkakamali, ay Iglesia ni Cristo. Okay. Ako. Kasi doon po, itinuturo nila na si Cristo daw po ay tao at hindi Diyos. Okay. Ano po kaya yung tama doon, Pastor? Okay. Ang tama, ana, si Kristo tao, that's tama na siya. Acts chapter 2, verse 28, pasaka sa mga verses. Tama na siya, pero wala makumplito. Napay isa ka truth na wala nila masulti. Okay? O gana nga truth, akong basahon. Say, for example, kining dinhi sa Romans 9:5, no? Klaro man yung Romans chapter 9, verse 5, naging undri. Na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Na tao si Kristo. Romans chapter 9 verse 5. Okay? Romans chapter 9 verse 5. Another verse. Okay? Atong tanahon. Dindi ta Colossians chapter 2 verse 9. Colossians chapter 2 verse 9 nagingon. Ato sang basahon ang verse 8 aron makita nato ang context nga ang gisgutan diri si Jesus Christ. Bantayan ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya og sa malimbungon nga patutuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin sumala sa mga paninugnan nga tinuhuan sa kalibutan og dili sumala ni Kristo. Okay? So nagisgod siya dili sumala kang Kristo katong mga tradisyon. Verse 9. Kay diha kaniya, which means ang context ani og ang precedence ani, mao man si Christ, ang antecedent is Christ man, siya. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk an sa pagkadios. Nagpuyo. Oh, makita nimo din niya. Kay diha kaniya nagpuyo sa pagkalawas. Okay? Ang amahan ba, ang Holy Spirit ba, yawa ba yung lawas? Gawas ko magpakita. Pero kini si Christ, may lawas siya. Yan siya din eh. Kay diha kaniya nagpuyo ang pagkalawas, ang bugos kinatibukan sa pagka-Diyos. So, yung makita na sa Bible. Okay? Next verse. John 1:1. Ato makita. Okay? Kung sa Greek ni siya, in siya in arche in hologos, kay hologos in prostantion, kay theos in hologos. Atong tanawang diriya, ang John 1:1, nagingon diri. Sa sinugdan, mauna ang pulong, capital P ang gibutan diri, o ang pulong, uban sa Dios, o Dios ang pulong. Ang sa English, ani, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan, mauna ang pulong o ang pulong uban sa Diyos o Diyos ang pulong. Nga, what happened? Aning pulong? Nga word. Verse 14. Nagingon. O ang pulong nahimong tao. Ha? Ang pulong nahimong tao. O kinsa ni nga tao? Si Jesus Christ. O unsa di ay si Jesus Christ, mao ang pulong. O unsa gingon sa Biblia, sa sinugdan, mauna ang pulong. O ang pulong, kauban sa Dios. O Dios ang pulong. Unsa? Ang pulong Dios. Pagabot sa 14, o ang pulong na himong tao. So, ana igson. Gawas ko na kay another question o follow-up. Kasi ang ano nung nakaraan po, dumalo ako sa pamamahayan. Okay. Ng iglesia, may binasa po silang talata na yung John 17:1-3. Okay. 17:1-3. Doon po nakalagay, doon po medyo ako na-confuse kasi si Kristo may tinatawag na Ama. Okay. Kung tanong ko lang. Okay. Ako, sige po. Dagan salamat. Dili mahimong ebidensya tungod kay si Christ nagtawag og Father. Dili na siya God. So, dili na siya ebidensya, dili na siya gitawag na to og logical nga sound.
tungod ba kaha kay nagtawag ko sa Father nga God, unsa ibot pasabot, dili na ba ko God? Tanaw na itong Hebrew chapter 1, verse 8. Basahon siya na itong 17, ha? 17, okay. 17:1, og sa nakapamulong na si Jesus, niining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata, ngadto sa langit, og miingon siya, Amahan, ang takna nahiabot na, pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magapasidungog kanimo. Sanglit gihatagan mo man siya og kagahom ibawaw sa tanang katawan. Diretso na ta sa 3, imong gignon nga 3. Og ang kinabuhing dayon mo kini, ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios og kang Hesus Kristo nga imong gipadala. Okay? Verse 4. Dini sa yuta gipasidunggan ko ikaw sanglit natuman ko man ang buhat nga imong gitugyan kanako aron akong pagabuhaton. Take note, verse 5. Og karon Amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Ang problema mo God sa nagtuon sa Bible, pag makakita sila og favorably nga verse alang nila, dito ra sila mo focus o di nila tiwason sa pagbasa. For example, kana imong giingon nga pundok, basa sa verse 1, basa sa verse 3, gitiwas ba nila ang verse 5? Kaya ang doctrine na magod nila, si Christ, tao. So kibali, si Christ kay tao siya, wala siya kaniadto. Diha siya sa paggawas na sa iyong pagkatao. Pero tanawa, unsay giingon sa verse 5. Og karon Amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Ah, question. So wala pa ang kalibutan. Didto na si Christ. Unsaon siya? Tao? Diri naman siya nagpagkatao. Didto. Listen, makaimingon nga, si Christ nagpakatao sa wala pa ang kalibutan. Yeah? Ang verse nga ito makita di, si Christ nagpakatao din na sa atong kalibutan. Wala tay verse nga mabasa nga nagingon, si Christ nagpakatao dito sa heaven. So wala pa ang kalibutan, nga nung nagingon si Christ, o sumungko sa magbasa, matinaw, o karun Amahan, pasidunggi ako duha, uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Wala pa ang kalibutan diha ni si Christ. Now, so kay dili man mahimong ebidensya nga kung si Christ nagtawag og Amahan, dili na siya God. Aton tan-aon, ang Father nagtawag ba sa iya og God? Kung ang Father mutawag sa Son og God, di na lugar God ang Father. Aton tan-aon, Hebrews chapter 1 verse 8. Okay? Hebrews chapter 1 verse 8. Aron ato makita og matinaw nato ang versikulo. Matubad niya din eh. Apan mahitungod sa anak. Kinsa nagsulti ni? Ang Amahan. Apan mahitungod sa anak. Siya nagaingon. Ang imong trono o Diyos hangtod sa kangturan. Ang Amahan nagtawag sa anak o Diyos. So kay ang Amahan nagtawag sa anak na Diyos, di na lugar Diyos ang Amahan. O mga ni, kinahalan ato i-consider sa inang kasi Christ, diya nang daan sa wala pa ang kalibutan. O niya, actually, walay sinugdanan si Christ, walay pagsugod, wala gibuhat. Mala, Micaiah chapter 5, Micah chapter 5, verse 2. Okay? Micah chapter 5, verse 2. Atong tanahon, aron na matinaw, no? Micaiah 5, verse 2. Tong ang kuan mo na nagisgot maguni og prophecy. Okay, may tungod kang Christ nagingon diri 5:2. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw mo oy Jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Uda. Gikan kanimo dunay usa nga bugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Kankansang kaagi sa kaginikanan, gikan sa kaning panahon, gikan sa walay katapusan.
Unsa? Kinsa man ning bata nga natao sa Bethlehem Ephrata? Wa na may lain sa prophecy. Si Christ man lang, okay? Si Christ ra. So na iyon siya nga, apat ikaw, Bethlehem Ephrata, ikaw nga mao'y dutay nga lunsod, diha taliwala sa linibo nga banay sa Uda. Gikan kanimo, dunay usa nga mugula, nganhi ka nako, nga mahimong magmamando sa Israel. Kinsa ni? Si Christ. Kangkansang kaagi sa kaginikanan, gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. So meaning to say, walay beginning si Jesus Christ, walay pagsugod si Jesus Christ. So wala na ako ikatubag sa imo igsoon, gamay lang gigi atong panahon para sa first portion. Dagan salamat sa imong pagtawag. Kung napakay pa pangutana, tawag lang ug balik kay ato sang ihatag ang break nining panahon na. Break muna, mubalik ta karon tuntun. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel. Bueno, may balik kita mga pinangga. Wag ato sa nibisahan ng atong mga higala diri sa Facebook. Niya din si Salazar Fernand, nagyapon ni siya, OFW ni siya. Niya din si Easy Salapan Sanchez, Pastor, good morning. Ambot, nakahinumdum ka na ko, member ko sa Vanguard kaniadto sa Iligan, nga ikaw ang nag-organize, help, pray sa mga Steps to Christ nga books, nga among gikatag-katag diri sa kabukiran sa Italy. Dagang igsoon Salapan Sanchez, wala pa ba yung kumalimot? Na, tinood na, nag-organize na study, o gisdaba. Seventh Day Adventist Vanguard Association. Na atay organization dinis kagayan di oro Vanguard, mga Vanguards, taga-ergo ko ninyo og number sa inyong presidente kay nana ko igisit nga pizza para nga mag-meeting ta. Kung si LC Salapan Sanchez, wala ko malimot igsuon nga na sa Iligan. Kag mag-ampo mi alang nimo igsuon sa inyong pagkatag-katag sa Steps to Christ diha sa Italy. Ni amid diri nag-work, Pastor, na minaw nimo now nga live. Bag-o pa ko nakabantay ani nga program. God bless this ministry. Daghan salamat iyagpo uyan po ni igsuon nga ministry. Bueno, natay tawag atong dawaton. Hello. Hello. Hello, Toto. Maying hapon. Maying hapon, usab. Ako tungo sa napastor ba? Go. Kanang sa bukas bitaw. Sa? Kanang kaliwat ni Gino Bukas. Okay. No, bukas 3. Matthew 3. Matthew, ano sa'yo mo? Matthew 1 o Lucas 3? Sa Lucas. Kanang kaliwatan dito ni Gino Bukas. Hmm. Nya? Kanang mo kung kuwan dyan. Kasi yung mga kaliwatan, di ba na si Matan? Matan? Okay. Si Libi. Sa versikulo 29, Matan niya kung Libi. Sinda mo niya sila. Okay. So, ang sa'yo mong pangutana na Ikson? Ang pangutana, palang kinsan niya sila ng mga lahi kasi nga kaliwat, kami sila. So, ang nga nilang sa Ikson ha, daghan ni siya question diri nga area. In fact, kaning Mateo Kapitulo 1, kung imo nang ikumparar sa Lucas 3:23, makaingon ka nga, pananglitan din sa Mateo 1:19, nagisgot diri nga, gitawag na to og, adunay kaliwat diri nga, gitawag na to og, ang iyang ginikanan, ang isa din sa hilay, ang isa din kang matat kanay mong giignon. Pero dili man kay kakahatag og asang area sa problem ang imong gi-elaborate kay daghan man ni siya og question dire lang nga area daan. Pero mahatag na lang ko og summary aron dili kay kamalibog dini nga area. Ang kini magong dini sa Lucas Kapitulo 3 igsuon. Kung imong tan-aon dinhi, makita nimo dinhi nga ang iyang ginasaysay dinhi sugod diri sa kang gitawag nato og
Okay, dinhi kang gitawag na itong versikulo 1, ikapulog 5, tutuig, isa, dili ni mo ako na abri. Okay, at kamay lang. Okay, diri, sa gitawag na ito, og 23, og sa pagsugod ni Jesus sa iyang pagpangalagad, siya may panuigon nga katluang katuig, siya sumala sa gikaingon, anak ni Jose, nga anak ni Hilay. Okay, og nidagan din ka dinhi nga anak ni Matat, di ba? Tama ni. Unya kung imong tan-aon dinhi sa gitawag nato og Lucas usab matingala ka nganong imong unahuna lahi verse 16. Og si Jacob ang amahan ni Jose nga bana ni Maria nga mao ang nanganak kang Isus nga gitawag niya si gitawag og Kristo. So dinhi sa pikas nagisgot usab nga si Jacob ang amahan ni Jose nga bana ni Maria. Unya dinhi sa pikas ang imo nga gilantaw dinhi nga siya sumala sa giingon anak ni Jose nga anak ni Hilay. Dinhi ba ang imong nalibgan igsoon? Dili kini sa versikulo 3 verse kapitulo o kapitulo 3 versikulo 26 man siguro na pasok. Nga unsa? 23. Si man ha mata niya si Libby. Niya, dito sa 23, mo lagi ni sa 23. Mo lagi ni sa 23 nga sa pagsugod ni Jesus sa iyang pag-alagad, siya may panuigon nga katluang katuig. Siya sumala sa gipakaingon, anak ni Jose, nga anak ni Hilay, nga anak ni Matak, nga anak ni Libby. Mo ni imong but pasabot. Unya, kumudagan ta ni sa Mateo, ang imong lantaw din sa versikulo 1, ang basahon sa gagikanan ni Jesus Kristo, nga anak ni David, nga anak ni Abraham. Mo ni imong ikalibgan igsoon? Ha? Ha? Opera ko na pa. Kung na ito, itong basong Smith, ima, matas, kung si Libby, tanong sa 39B, matas, kung Libby, si Apol, abang tinibi. Ah, kaning death by tinibi ni Sad? Oo, oh, tapos niya, sa Lucas, Chris, nga anak ni Isus, nga anak ni Eliezer, nga anak ni Jurim, nga anak ni Matat, nga anak ni Libby, mo ni ang imong gitawag na to gi kalibgan. Actually, igsoon ni nga ni ang ako. I-summarize na lang ako, igsoon na. Na yung mga pangalan ninhi nga gabalik-balik. For example, Jacob, Joseph, di ba? Na yung Joseph dere, Jose. Kanang word daan nga si igsoon, pertindaghanas mga Jose sa Bible. Okay? Na Jose nga dito sa linya ni Abraham, nanganak sa kang Isaac, nanganak kang Jacob, si Jacob nanganak og 12, usan niya ni Jose. Nasa Jose din ni igsoon nga gisgutan nga amahan ni Jesus Christ. Pero dili sa biological apan nahimo nga nalambigit tungod kay iya mang naasawa si Maria human nanganak si Juan. So mga pangalan din ni igsoon nagkapareha pero walay connection ni siya nga mauni siya sa kaniadto. Okay? Dili ta angay malibog igsoon tungod kay wala manguy mga apelyido kaniadto. Kasagaran sa ilang mga apelyido igsoon, for example, mingulugar ka og Jose, Jesus, katong Jesus nga anak sa panday, nga, di ba? For example, Santiago, daghang mag James din nga gisgutan. Okay? Unya, nasay gigon na Judas din nga gisgutan, ay Judas nga naghikog, nasay Judas. So kaniadto magud dili uso ang apelyido. Ang apelyido kaniadto igsoon kung unsa imong profession, maunay pag-describe sa imo. For example, si Jesus nga anak sa panday. So inga na nga pag-describe. Okay, ang uban ana nga mga nagtuon sa Biblia, gitawag nila og Husui, oh. So adunay mga nagkaparehang ng mga pangalan pero wala na siya'y connection igsoon sa mga pangalan. May buo lang nimo based sa context na lang. Okay, igsoon? Dagan salamat sa pangutana, igsoon. Okay. Sige, na dinhi si Aynor Boiser, Rishub, watching. Eric Bulunos Marcujos, si Kristo Islamba Kaliwat. Okay, dagan salamat, igsoon. Kano yung pangutana, si Kristo Islamba Kunog Kaliwat. Actually, ang word nga Islam, igsoon, nakuwen na siya sa 570 AD. Sa din pagkatao ni Muhammad, si Muhammad, gitawag og Muslim, meaning believer of Allah,
unya ang word nga Islam, submission to the will of Allah. So wala pa magawas ang pagtulunan nga Islam way back 570. Si Christ una pa natao. Meaning to say, 570 AD, si Christ dito sa gitawag natog 4 BC. Niya namatay pagka 31 AD. So wala pa yung mga Muslim niya ng mga panahon na igsoon. So dito tamingon nga si Christ Islam. Okay? Now, si Christ, gitawag na siya o kaliwatan ni Abraham. For example, bago lang nato gibasa, kining gitawag o Mateo Kapitulo 1. Okay? Ang basahon sa ginikanan ni Jesus, Kristo, nga anak ni David, nga anak ni Abraham. Okay? Muni ang pag-describe sa iya igsoon. Wala mag-describe nga gitawag o Islam. When in fact, walay word nga Islam din sa Bible. Pero sa presentation sa iya sa mga Muslim, dili sa nato mabasol kay ila man na, nga ilang gi-consider nga kato si Abraham Islam to siya kay nag-submit sa will ni Allah. Okay? So, muna ilang pagsabot. O, for example, katong Ismail. Okay? Kanang Isma means listen. El means God. So, meaning God hears. Ang Diyos na minaw. Niyagikan ang word nga Ismail, diha nakuwin ang word nga gitawag natog submission to the will of Allah. So, diha nga huna-huna sa uban. Pero basically sa Bible, wala yung word nga Islam. Okay? So, dagan salamat, Ingson. Bino, natay caller, ato sa dawaton. Go ahead, caller. Go ahead. Nakipautala, Pastor, ba? Kaming bayan sa atong gumunyon, kaming ato ang kaming kanagtaw sa simbolo sa lawas ng dugon. Kapunta man dyan, ito ang napasin nga ato ang moon. Actually, ego ra man gyud ta nagsunod sa Biblia, Igzon. Kung aton tanaw ng unang Korinto kapitulo 11, atong abrihan ng Biblia. Okay, basahan nato ang Biblia aron ato masabtan. Kay wala man ta gahimo og pagtulon-an nga ato ra, ato maning nasunod sa Biblia. Dinhi sa unang Korinto 11:23, kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo. Din gikan? Gikan kang Kristo, gikan sa Ginoo. Unya ningo gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. Okay? Og sa pag nakapasalamat na siya ni kini iyang gipikas-pikas og miingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo, buhatak ninyo kini aron sa paghandom kanako. So dito ni siya nagsugod igsoon sa panahon ni Jesus Christ. Nadawat sa mga apostoles, nadawat ni Pablo, nadawat nato hangtod rong panahon na. So ang nag-una ani si Jesus Christ. Kaya nga naman, ipasunod man ni sa ato igsoon. Okay? Kung imong lantaon ganin igsoon, nagingon diriyo, sa maong paagi, usap, tapos sa panihapon, ang kupa, gikuha niya, nga nagingon, kining kupa, mao ang bagong pakigsaa, diya sa akong dugo. Buhatan ninyo kini, sa matag-inom ninyo ni ini, sa paghandom kanako. So, giorderan, gisugo kita, nga buhato nato ni, sa paghandom nga na kaniya. Busa ang 70 Adventist, naghimo ni ini, uban sa paghandom kang Jesus Christ. Pero nayo ba mga pagtulon na nagsuon nga sukwahi ang ilang pagpanglantaw nini? Ang ilang paglantaw ani dili ni siya symbolical kundi literal. For example, di naman tingali ikasakit sa itong mga igsuon nga Katoliko, kaya namagin na sa ilang gitawag nato og doctrine, namagin na sa ilang gitawag nato og Vatican II. Nga ingani igsuon, once nga iisa na sa pare, nya bating-biting mo na ng bating-ting diha, uban sa pag-ampo, dili na siya tinapay, kundili tinuod na nga unod ni Kristo. Daghang Katoliko, naibaluan na ba? Unya ka nang giinom nga bino, dili na bino nga gikas faktorya, nahimo na siyang literal nga dugo ni Kristo. So sa ato pa, matag Domingo, matag Simba, ang pari ni kaon og literal nga unod ni Jesus Christ. Mauna ang gitawag og transubstantiation. Usa na sa giprotestahan ni Martin Luther.
Wala minagatuo igsuon nga kana siya mahimong literal nga unod ni Kristo. Simbolic na siya igsuon. Okay? Gawas ko na kay follow-up igsuon. So, pasabot, Pastor, ang 70 Adventist sa Saturday service ninyo, so, dili na mag-imo ingana sa nang simbolo sa gina-schedule na siya igsuon kay wala man tayo mabasa din nga kada simana ni Buhaton. Wala man magingon ang Biblia nga kada semana ni Buhaton. Wala say mabasa natos Biblia nga kada Domingo Buhaton. Wala sa detay mabasa sa Biblia nga kada Misa Buhaton. Ang atong mabasa sa Biblia kay isa ra na nahitabo sa life ni Christ sa diyang hapit na siya mobiya. Unya nagingon din he nga ato ni siyang sundon pero wa magingon din he nga kada adlaw. Wala magingon din nga kada Domingo o kada simba. Wala magingon. In fact, kabantay ba mo sa pagsimba, sa dako nga simbahan nga naadiha? Ang uban na gari, di nakainom sa bino kung dili tinapay nagikaon. Kaya nag-inom, kanto na ang pari. Unya, sukway sa Biblia, Ikson. Kaya nga no, tinapay bagid og bino ang gihimo dire. Wala gidiligar o gitawag na to. Og, wala magingon si Christ nga, ako nalang inom sa bino, ang inyong kaonon, ang tinapay na lang. O magingon si Christ, ana. Kundili, ang tua dito, bino o tinapay ilang gikaon. Pero kung sinitabok ka nung igsoon, ang uban, ang ginakaon, ang tinapay raw, wala na bino. Balik tas Biblia. Biblia raw may masulti. O dili, ginasad siya literal. Kung literal pa, sinang kasi Christ nagkuha o tinapay, kung saan may pasabot, katong tinapay, nahimo sa itong Kristo, doduan na ka Kristo, ang nagunit o ang tinapay nga gigunitan. Ay, mo man ay akwa ni Martin Luther, kanang gitawag transubstantiation. Kaya ang pagtulunan magyud sa Roman Catholic igsuon, inig-isa ana igsuon, dili nagyud na siya simbolikal, literal na nga unod. So sa ato pa, ang tanan tao nga nasakop ana nga simbahan, kada Domingo nagkaon og literal nga unod ni Kristo. Mo na siya igsuon nga. Balik tas Biblia. So, napay palapig zone? Pwede ba isa, Pastor? Okay, go, last. Ganing, kung Pastor ba, ganing, save na lang ta, ganing sa Ephesians 2:8. Okay. So, ganing, kung sa'yo pasabutan ng reward, Pastor, na okay. Reward na lang daw, okay? Na mo kayo, kung Pastor nga, dili na muhimu kung kay reward na lang daw ang ipaabot kay luwas na. Actually, Igson, ganhang, while it is true nga naluwas na ta sa panahon sa atong gitawag na itong justification, kaya kanang Ephesians 2:8, Igson, nasakop na gitawag na itong justification. Okay? Tanaw na ito ha, balikan na itong Ephesians 2:8. Okay, aron ato masabtan pag-ayo kini nga punto ha. Epeso, Kapitulo 2, Versikulo 8, nagingon, kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas pinaagi sa pagtuo. Tinood ni siya, Igson, i-connect ni mo sa John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believe it, oh, nagatuo nga na kaniya. Tinood na siya, buo niya, pagahuman din niya, ningon niya, pinaagis pagtuo, o kinidili inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Diyos, tinood ni siya, gift ni siya, wala hagui, aron mahimong suhol, wala gipalit, aron mahimong baligya, dili baligya, dili suhol, wala gihaguan, wala sad gipalit. Kaya kung gipalit, ay si Bill Gates na tingay maka-afford. Una na si Bill Gates sa langit, no? So, dili. Kung dili, pinaagis pagtuo. Pero, muna yung gitawag na itong justification. Pero naapay gitawag na itong sanctification. Ano sa sanctification, Igson? Pag kinabuhi nga balaan. Human nga nadawat ni Mas Kristo, ingon nga personal nga mga luwas, wala na kami undang sa pagbuhat og maayo. Kung dili, ang pagbuhat og maayo, resulta na sa imong pagkaluwas. Ebidensya sa imong pagkaluwas. Busa doon na gitawag na itong sanctification. O din sa sanctification exon, makita nimo ang versikologist nga ingon, kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa maayong binuhatan. Sumubuhat ito ang mga maayong binuhatan, human nga ikaw na luwas, muhimo ka sa mga maayong binuhatan. O kanang mga maayong binuhatan exon, dili na nimo i-credit sa imong kagalingon. Bunga na sa Espiritu Santo. Walay ato. Actually, wala magi ato. Wala tayo ikapanghinambog. Bunga na sa Espiritu Santo. Galatia Kapitulo 5, Versikulo 23. Atong tanaw na. Okay. Sugot na sa 22. Apan, ang bunga sa Espiritu, kang ginsang bunga?
Bunga ni Pastor Bacalaris, dili. Bunga ni Juan, dili. Ni Pedro, dili. Bunga sa Espiritu Santo nga naa sa imong sulod. Muna gingubita sa Galacia 2:20, ako namatay uban kang Kristo, nabanhaw ako uban kang Kristo, o nagkinabuhi na ako dinis akong sulod, dili na ako kundili si Kristo na ang nagkinabuhi dinis sulod na ako. Na ako atong basahon dini, iyan na sa Espiritu Santo, 22. Apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuangurun, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagho, pagpugong sa kogalingon, nga sa maong butang walay kasuguan nga kabatok. Ang makatawa usay ko igsoon, makasmile ko igsoon, kay giangkon ni sa bisag kinsa. Giangkon nila nga dunay gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pero bantay, nay usa ka butang nga di nimo makita diha sa ila. Unsa ni nga butang igsoon? Kago, pagpugong sa kogalingon, nga sa maong butang, muni wala. Sa maong butang, walay kasuguan nga kabatok. Walay kasuguan nga kabatok. Pero unsa may gihimo sa uban igsoon, sa napulo kasugo. Nawala ang adlaw ipagpahulay nga mong ikapito, unya gipulihan og Domingo. So nahimo ng kabatok. Dapat walay kasuguan nga kabatok, di ka maghimo og laing sugo. Dili ni mo kwaon ang usa sa sugo sa napulo ka sugo og pulihan og Domingo. Mo naging uning walay kabatok, walay kasuguan nga kabatok. So meaning to say, Igson, ang Holy Spirit na presente kaniya to si Jesus Christ, nagbantay sa adlaw pagpulay, bantay sa Sabado. Wala na siya ingon nga watay mo basa nga nagbantay Domingo. Mo nang dapat ato ni siyang sundon. Kay ganoon, mao ning gitawag sanctification pag kinabuhi nga balaan uban diha kaniya dili ingon sa pagginambog sa imong kogalingon kundili mao ni ebidensya sa imong gugma kan Jesus Christ. Kay nagingo si Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. So ako ato hagit karon sa tanan nga nagtuon sa balaang kasulatan. Hurutan na lang. Ayaw na ingon nga ang kunong kuning gugma, ang kunong kaning kalipay, ang kunong kaning pailog, pero kanang kasuguan ni padaplin sa nako na. Naabaya na dire igsoon. Bunga baya na sa Espiritu Santo. Muna nga, giwali ni sa Seventh-day Adventist. Kaya nga naman, dinilang nga area igsuon na adire ang Seventh-day Adventist. Huwag wala man miingon nga nang hinagbog kay na aming mga sugo kay wa man gimahimo na mo sa mong kagalingon ana kung wala ang Holy Spirit. Mawitaw nag-ingon ang Pilipos Kapitulo 4, versikulo 13, ingon siya da, I can do all things through Christ. Kung walay Kristo, di ginani mo matumang mga kasuguan. Tanaw mga Hudyo. Wala. Tanya naman, wala may Kristo. Balik ka ni Mike Zon. Sunod ni mga pangutana. Last ni mga pangutana. Aron ma-entertain na ito ba? Salamat kayo, Pastor. Sige, dagan salamat. Okay. Dini sa kuan, na dini si Eric Bulunos Marcojos. Si Kristo is, okay, mamuni ganina. Eric Rinaldo Datulaita Yaun. Good afternoon, Pastor Chris. Okay, ako na ning ilinya ang imong pangutana dire. Kay napay uban dire. Christer Roy Sarita, God bless, Pastor. Chico Golfan Urayan, maayong udto, Pastor, watching from Abu Hadria, Jubail, Saudi. Okay, ang imong pangutana is ato lang ibutang ni sa kuana. Ako lang basahon sumpay. Ask ko lang, Pastor, kinahanlan ba nga magbabagta sa presidente or dauto nato sama sa mga gihimo sa mga madre o pare nga gagwilga sa kada kalsada? Biblical ba na siya? Igsoon, dili na siya biblical. Kalami yung bitaw tayo, magwilga ang mga imamanggingan lang nung gidiya, pare madre, dili ba ako nagngalan na na? Igsoon, balik ko ta sa mga Kristohan, balik ta kang Kristo. Kinsa may dautan nga gobyerno? Naa pa ba'y mulabaw nga pagkadautan nga gobyerno sa Roma sa panahon ni Christ? Ha? Nga ang ilang death penalty dito, langsang yun. Naa pa ba'y mulabaw sa pagkadautan sa Roma? Based on history, Exxon, grabe kakurap ang Roma sa during kang Christ time. Pero pangunta na, nagwilga ba si Jesus Christ? Miad to ba sa mga apostolis nga wilgahan taning mga Roma? Wala kayo mabasa. Sunod. Sa diyan si Kristo na matay, na banhaw, saka na sa langit. Doon si Kapulis, Apostolis, adto na sa lain-laing lugar. Naabakay mabasa, Igson, nga nagwilga sila. Pero tanawa ang Roma, Kapitulo 13, Igson. Ang gobyerno sa Roma, grabe, kakura, pero on sa isulti ni Pablo, Igson. Niya. 13, Roma 13. Kinahanlan ang tanan tao magpasakop masinugtanon sa mga punuan sa gagamhanan.
kay walay laing pagbulot ang gawas gikan sa Dios ug ang anaa karon tinukod sa Dios. Tao ro may makasasala, tao ang kurap. Pero wala magwilgang apostoles. Bueno, natay caller aton dawaton. Go ahead caller. Hello pastor. Padayon igsoon. Ang akong pamagana, Pastor, ba, regarding about atong caller kaganina gani, Pastor, sa nagutana siya about sa Galatians, okay, kada fruit of the Spirit gani, Pastor. Okay. Kung nadawat na nimo fruit of the Spirit, Pastor, then it means nagipatika na ka, Pastor, ang ato ang salvation base sa Ephesians 1:13. Okay. So, example, Pastor, na nakasala ko na murag wala ituyo na ko. Example, nangatik ko, or yan, nangatik. Then, namatay ko, Pastor. Maluwas ba ko na, Pastor? Pag-ambot sa hukong, tabugong, or kung sa may punsa. De, okay, ako nang tumabon, Igson. Ayaw gabiya kalimti, Igson, nga si Pastor Bacalaris Dili Dios. Igurugi ko gagamit sa Biblia, Dre. Ang imo pangutana dapat ma-address na sa Dios. Kaya ang pagsultig kinsay maluwas sa langit, wala na'y jurisdiction ang Hope Channel or Pangutana, Pastor. Prerogative ragi na ni Jesus Christ. Siya ragi na himalo, kinsay luwason o kinsay dili. So kana imong pangutana, di gina dapat ma-address kang Pastor Baclari kung kinsay maluwas dito. Pero mabasa lang ko ang mga versikulos Biblia diyan ni Moigson. Basta ang taning unang Juan 2:1, pananglitan, nakasala ka, unya, wala ni mo na dili ingon nga tinuyo nga sala. Okay? 2:1 na yun. Minahal ko mga anak, nagsulat ako kaninyo ni ining mga butanga. Aron kamo dili managpakasala. Apan kung may makasala man gayod, kita adunay manalaban nga mga tubang samahan si Jesu Kristo matarong. Manday, Igson. Iyon siya dini, mga minahal kong anak, nagsulat ako kaninyo karon aron dili kamo magpakasala. Apan kung adunay makasala, take note, duha ni kabutang, magpakasala o nakasala. Kining word nga magpakasala igsoon, naani siya'y huna-huna nga daotan pero sige ginya buhaton ang sala. Marang gitawag nagpakasala, and that is progressive, continuous. Gitawag na sa Greek grammar og linear. Pero kining, apan kung aduna may makasala, so meaning to say, wala, dili na siya tinuyo. Okay? Unsa ingon ni Jesus Christ, apan kung aduna may makasala, natay manglaban si Jesus Kristo ang matarong. Unsa lay buhaton igsoon? Unang Juan, unang niyebi. Sugid na to ang atong sala, matinumanon si Jesus Christ, nga mupasaylo ka na to. O mahitungod anang namatay, nawala na giyo ko kabalo ang igsoon. Di na giyo ko kabalo kay ang di mang kabasa si Pastor Bacalaris sa kasing-kasing sa tao. Kung wala takabalo nga sa dihang nabanggaan siya, nagungaw siya sa kamatayon o niingon siya kang Jesus Christ, sama sa kang Kristo nga pagalitok, amahan ko, kanang gitawag na to o hinumdumi ako, sama tong kawatan, kung tuwa na kas para iso. Wala takabalo, Igson. Kaya nga naman, ang katapusan, inig kamatay, Igson, bisag wala na nagpitik ang kasing-kasing. Based on science, naapagihapon ang gitawag na to o hearing o ang naasa una-huna. Kamantay may igsoon ang uban, patay na. Nung gabitaw nga birahan nila og electric nga para mabuhi ang kasing-kasing. Kay bisag wala nagapitik igsoon, na pagihapon ang life until such time nga wala na gyud. Pero mao na nga ang una gid mapunder sa lawas sa tao, mao magid ang atong una-huna og ang atong pagdungog. Bisag wa nagabit ang kasing-kasing, pero naapagyapon ang pagdungog una-huna. Mamagani kung adunay mga emergency igsoon, sama ni Ana, duola siya, og igna siya, igsoon, dawata si Jesus Christ, ingon ni mga personal nga mangluluwas, og hangyo siya. Ana lang kasimple, igsoon, kaya nga, kana siya naminaw, ayan ang doktrinay nga, igsoon, sabado ba ya, di magin mo ka og baboy, hapit na mamatay, imo pang minsay yan ang sabado. Igna, padawatan na lang Jesus Christ. Kaya katong kawatan sa Kalbaryo sa Cruz, Igson. Wala na to siya time nga muna o nga, Igson. Gino, di na ko mangawat. Kaya mga kawatan mo to. Di na ko mangawat. Igo lang to ningo ni Jesus Christ nga. Kung to ang nakasparaiso, hinundumi ako. Pero ang siswalti ni Jesus Christ. Karon, gisaran siya. Dalon ko ikaw sa paraiso. So, mahitungan na na, Igson. Blanco ko, anak. Kaya huwag mong takabalo kung unsay na siyang unahuna sa panahon nga hapit na siya mamatay.
ang Diyos rin na himalo. Pero katong mga bersikulo akong gisulti kayo sa inyo, Igson, mauto yung mga prinsipyo. So, bueno, di na tamo dawat ang tawag gagay. Gamay na kayo ni Chico Golfan o Ryan. Salamat, Igson, ha? Dagan salamat sa imong pagtawag kay aduna lang tayo 2 minutos nga nabilin. Maria Luz Agitas Garcia, maayong adlaw, Pastor. Okay, nasa ipangutato na nang iikwan niya. Pastor Wilson Katoliko, Pastor, maying hapon, gimingaw na ko nimo ba? Ari na gunis kagayan. Mas maayong tag, makawali ka dinis Garden Church, Pastor. Lipay yung takong muna ka. Nadini sila ni Arliano Kaduyak, thanks for watching. Tata Moranta, Ernie D. Kayatas, God bless us all. Watching live from United Arab Emirates. Okay, nasi Dalion City D. God bless watching Riyadh, Saudi Arabia. Nasa din si, si Kwan, binumurag time ng Gigson. Apo may daganta na ito, basahon din eh. Ako na lang, din ako pumasahon ng mga minsay, kanina lang. Nimpa Ortiga Buyog, Michael W., Luis Cadence Nakua, Edla Sada, Elsa Curay, Cotillas, Marilu Umay, Eleonora Jimeno, Michael Ariano, Shibari, Ricanya, Bueno Mroga. Wala mong kitay panahon, Igsoon. Akong salamatan ang ato ng mga Cruz sa Hope Channel sa ilang na pag-assistar. Gwapo ang ato karon nga kuan, masigdal o guban pa. Oga, dagan salamat usab. Ako usab mga pangumusta sa ato nga akong parinti de Sopolbiki, basing malimot ko. Dito ta atong pagkamatay usab sa akong anggol, mabaw. Niya din si atong igsoon nga si Alori Opena, si Bung. O, dagan salamat, no? So, salamat igsoon. Iampo ninyo ni atong Hope Channel, iampo ninyo ni atong program. Og labaw sa na mag-inampo ay takay hanahibalo bita nga duol na gid ang pagbalik sa Ginoo. Bueno din hilamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa amo nga station manager Sir Jenster Carilbud, ang ato sub communication director Pastor Hisbon Buscato, ug sa ato sub sa division sa media ministry si Pastor Nelson Paulo, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mauray angay nga mabuhi magamputa. Dagan salamat o Diyos sa imong paguman, dagan salamat sa imong gugma, dagan salamat sa imong panalangin, Lord, nalipay kami nga ikaw nagkuyog ka namo. Lord, ako nagaampo, alang sa tanang OFW nga naas na kanilaing lugar sa kalibutan. May ngunusab sa busog sa gugma nga natukod karon, ilalumsab sa pagdumala ni Range Rocky, uban sa iyang pamilya. Lord, ako nagaampo, tagay sila mayng palawas, ilayo sila's disgrasya, Lord. Huwag panalangini ang ilang nga pagminsay nga to sa uban. Uban, usab sa mga administrator sa South Philippine Union Conference, sa mission o conferences. Usaha kami sa usaka gugma, ang amon tuyog ang mutumong Ginoo, maulamang ang pagminsay nga to sa uban. Panalanginin matag-usa ka namo ilabi na usad sa nagbalatian kay kini among gipangayo. So walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kami maluwas sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.